Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbawa ko. Lipay ako. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pangimunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Jasmine, ginaingon, mahal ta ka kay ako kang gipakaslan, apan di gid ako batasan nga mag-antos, mao nakahukom ko nga napuson ang tanan. Mao niyang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, salamat kay wag ito ami overtime ron, makauli kog sayo. Digest! Oh, unsa man? Uli na ta? Mag-tricycle lang gihapon ta, uy. Padung dito sa highway ba, anya ato gihapon ta sa kay og jeep pauli sa ato. Pero kung mag-taxi sa taaw, okay ra gihapon, tampo-tampo lang ta ha. Ay, miduol ko nimo aron pahibawon ka, nga kuhaon ko ron sa kumbana ug motor. Sayo man siyang mi-out. Oh, sige uy. Ako na lang usa ang muuli. Basta mag double ride gihapon ko, mag-tricycle niya sa kay og jeep. Tipid ra man sad. Di na lang ko mag-taxi uy. Anak mangyod ka, sige rihapon kag tipid. Pagani mo anak si mumbana, daginuta na kay ka. Tigom sad uy, aron ko mamabdos, unya mga anak na ko, doon ako'y makuot. Wadi kaya po'y trabaho ang imong bana? Sukad, gani undang siya siyang trabaho, no? Magsige na lang na siya pang-apply, pero maulagi uy, kaluis ginoo. Ambot lang Ay, yun. day. Atong kauban sa trabaho ay si Mandex. Ha? Niya paingon din hinato. Ibugit kay ng tawhanan ni mo, eh. Bisag nahibaw na siya ba nga may bana ka na. Bitaw. Pero kay baw ka, no? Buutan ko nun ang tawhana. Kung daga pa lang ko ron, ako ginang sugtwin. Hi guys! Uli na mo? Ay, dili. Di may uban ron. Kay kuhaon mo ko sa umbana. Si Day Jasmine rang usa nga mo uli ron. Oh, mao ba? Kun mao. Sakay ka na lang ako sa motor, Day Jasmine. Duha man akong helmet. Ha? Sakay na lang niya, Day. Para dili ka makagastog pliti ba? Makalibre pa ka. Ay, kuan ka nang i-drop na lang ko sa highway dong Mandex, kay mag-jeep lang ko. Sa south manggod ang amo, unyang inyo sa norte baya. Layo kaayo. Kung ihatod ko ni Mus amo, magbalik-balik na kasi imong agi. Okay ramang good, basta ikaw. Sige na. Ang kasalan ako kay ihatod ka sa inyo. Ay sa skina lang good. Sa iyong sitio ba? Kay, hindi na kayahatod tungod sa inyong bahay. Kay bawa na ka. May bana baya ka. Sige na dayo sugot na. Ay balibaring tanyag ni Mandex. Oh, mao ba? May undang nasad sa iyong trabaho ang imong bana? O nagkabuang sa pangitag trabaho? Oo. Nya, wag ihapon ko na siya kauyon sa batasan sa iyang labaw mo nga ni undang. Karang paita, no? Ay, dong. Doon na ta sa eskina sa mong sitio. Ihunong na lang ko diha palihog, Mandix. Oo.
Salamat ha, Mandix ha. Kadali kay manaog ko. Usman ako, salamat. Ato na ko. Kadit lang. Oh. Gigunitan lagi ni mo akong buktoin. Mapulan ka gani sa katapulan si mong bana. Niya ko, nagpaabot ni mo. Sige, ato na ko. Ngano di ay nga nakasulti man siya ato? Ngano ka ha? Mapulan ka gani sa katapulan si mong bana. Ni ara ko, na nagpaabot ni mo. Ay, na, ulit na ko eh. Kumusta na karo ang pagpang-apply ni Jim Bueno? Nisura na ba pagpangitag trabaho rin eh? Gusto gid si Mandig sa iyang gisulti. Tapulan gid akong bana. Kay katulo na gid magsigig undang-undang siyang trabaho. Unsa? Wa ka di ay mo dayon og lakaw ganina aron mga apply og trabaho? Naunsa man ko'y nahigda-higda ramang kadinis bay. Ako madayaw lakaw. Dahil kay init kay adlaw. Matay payong. Mawanan sa ta. Magyapon tay payong. Huwag ito na ako sa Bay Tomas taon. Ni kanahanglan ko no og dugan nga tinderos kitrabahoan ng hardware. Huwag ko maadto kay duka kay ko. Ay, katuog lang ko eh. Pula na sa nimo uy. Kung magsabak ko og mga anak, ako'y maugtas og buhis atong anak. Tapoy nimo ikauban og puyo, Jimbo. No, day Jasmine. Daghan na gud ang nagsulti nako. Apil lang akong kauban sa trabaho ug ang akong inahan mismo nga ikaw kuno tapulan. Ay, paita nimo. Di jud ka magdugay sa trabahoan nimo kay muundang mandayong ka. Ay, okay na na kinaan sa trabaho akong sawa. Ito na swerto day. Okay. Birahan ti kagkaduha. Paluhaon tanang mata ni mo tana. Panay kutob ra po ko sa tabi diya ha. Tara, kinito ka na sa dakong gana. Tana, Jimbo na. Ay, naman kay trabaho. Tarungon tanig tila ang imo. Uy, ang imoy ikuan diha. Ano ni? Na, Hastang ako tapula naman kayo ni. samot kang di kaway ayo, Jimbo. Tagdagan na kayo mangisog. Day, rason pa na imo. Awaya mo no, day. Awaya. Luyak pa kayo nag-imo. Awaya. Ibalik na imong dila na lang, be. Ibalik imong dila aron makagawas ng akong gana. Be, balik na imong dila. Unsa? Katong nakita ta mo ganiha nga nagsulti, nanguyap dito siya nimo og balik, unya imong gisugot. Oy, day mayang, uy. Ambot, uy, nga nung gisugot na ako siya. Ugma na ba kayo, mantay trabaho nyo. Makiksikreto siya panuri nga kamera. Oh, gikapoy naman ka kasi imong banang grabe katapulan, unya luyat pagit kayo. Luya pa yus kama. Otisting ni. Suwayig pakig-date si Mandix. Tan-aw ra ba na ko anong Mandix tayo no? Tako ag karkada eh. Kipakal man kay katubangan. Day. Hoy, Mandix. Buwagi ka ng kauban mo sa trabaho, ha? Kay wa kay ugma nga makuha niya ng bawihan, ha? May bana na siya. Minyo na siya. Oo pa, minyo siya. Pero, nahigugma ko niya. Kung ibati ko nga, magkabuwag sila sa iyang bana. Kay pulaan na siya sa iyang bana pa. Naggrabe ka katapulan. Hoy, basta kay kinirigyo ng akong ikasulti mo, ha? Wa kay pamilya nga maumuli ng babayan, ha? Kay may bana na siya. O ikaw iya lang kabit. Unsa ka ba? Kasayang ba sa imong gidako no ina ng imuha o taon? Nga mura man nagbakting nga way dunggan. Nga mapunta ka lang babae nga, sus baya. Wa agi kay makuha niya na, may bana na siya.
Ni anata sa motel, dahil Jasmine. Kanang Mandix, nabalaka pa ko niya akong pakikuyog ni mo ron. May bana, manggod ko, kuid. Ay, kuan ba, may hangyo lang ko ni mo ba? Kita mo nagkuyog ka ron, busa. Ayaw hisguting mong bana, ha? Tana, check in ta day. Tana da yun. Sige, tanadong Mandix. May nahitabo gid namo sa akong kauban sa trabaho nga si Mandix. Human sa nahitabo namo, akong gibiyaan ang akong bana ug nagtaban mi sa akong kabit. Gibiyaan ko sa hingpit ang akong bana. Mga tumakasama ang kaagi ni Jasmine, dining tulmanon. What's the style? Ibiyaan sa hingpit ang bana style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.